iwasan nak, manungal dawan. Yan mo kaitan. Idati something na yay. Something na wagbagam. Baka dati agparparagsak kanya na nga sa balay. Yeah? Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Briga, lakit mong bri, matidan ako muna ya. Anong pagtambayan na tipay? Nagawid na garbut ito, di na makasurutan ng tatar, timanay, pakulaksan. Pagpil ng tapay bong. Isa nung harap, umiyan ta. Kasi mo pakulan tata. Kung katapi ka rin makatari tapay, makamat na matamal lang ito. Bugo na tapay, kagkaroon mo na. Sige nga rag, ikan tati schedule na. Schedule. Uy! Nya, namalain ta. Maling ta. Uy, sige. Mapalin na. Ha? Mapalin. Uy, sige, nabala no ka sa mga rugin. Sa runutan to pinibagin na. Ha? Sa runutan to. Sige, bagi kami na din. Nay, Ginanakan to lang. bumikan. Uy, sa balan. Sige, bala ka ron. Ha? Sige, bala ka. Yay! Masakit. Lakas di baak. Tsaka iwasan nak, manungal dawan. Yan mo kaitan. Idati something na yay. Something na wagbagam. Baka dati agparparagsak kanya na nga sa balay. Yeah? Araramidok mat amin kanya na. Amin nga pagragsakan na, itutod ko mata. Kit baka ngayon madikontento kanya, misog sapol pa sa balay. Kasi ano na'y baak. Hindi ko kaya nga panawan na. Hala, madi kagsangit Dita din nam awan nagbasula. In paay ko amin. Kabaela. Apay kastamat ti kantang baak. Maawawa na naktiga na tibiyagan. Ni, madi kang agsangit. Lukuin ka lang. Mabalin mo mitsuna katungtungan nga na siya at nga pa'y agas-gas suna. Kasano ko guard makatungtong baak. Hindi rabi ko pa nga sapsapulan. Hindi ko matamon ayan na suna. Nga natatama di pinagaw-awit di balay. Pwede lang nagpakada kanya mon. Baka may nga maninapam Nabugkawak lang maminsan. Nagpasugnod sa amatan kanya ko. Isuma din nagabi dun. Sa wakas. Success. Isang, ako naman nagawang ngipil. Ako naman nagawang ngipil na buntot. Madilakan natin na pangbis. Lapang tinagulog na tambot.
Padanuma, dalbaling ng pati dalawang na jaya. Naglimang talaga rutin. Itsambala tami. Yung bagam tatay Bain, napanda sa bilang ni Bak sa kanya Andres. Uwan. Pagkita mo ala sa bila. Sika mo lang makamaw. So kasi katikim basol. Nyamuk ta Bain, madak mo traidor. Ke sinugar tinagipulong tatatim say. Ewan nga yung Bain, na-strike kami ng best friend ko. Nanapang ka sa bela. Ano tigay mo nga sa unta tatatim say? Ligaw sila gipulang. Hawi sa baling! Madalat tagbalbalit sa akong mo. Abong tuklat ha. Sana nga raw pamintagin na best friend mo. Sika kanyam lang mati nagbasulan na kin best friend ko. Sa kaawan. Payat ka nga raw. Mabugbugan ni best friend mo. Ngam, madi ka makalalam ah. Sumagayam Han mo nga man bugbugkawan nila kay mo. Mom, maditi lalaki no agpasugnot. Kas Jay? Inyagar ti mabaling nga aramidan na ajay. Ti mabalin ng aramidin ajay. No nagta-comfort ti sa bale ajay, delikado kan. Nya? Isukat nak ti sa bale. Isukat nak yung ubeng. Kana pinpintas. Depende ano natitrip na. Baka mas trip na ti mas bakit kanyam, kas jay. Ha? Bakit pa'y kanya? Woy, agad babakit nga adu kwartana. Madi mukhang pera ajay. Wan, maday. Pwede mong gulgul pinunay Ay, sakto lang. Uwan, madi. Pilay lang mo. Talutay no ka nga tugkingin. Yung baga mata Ben, nung lumaing ta. Pagplan ng tayo duwa. Na makasulit ta. Talaga, yak pumayag. Nga madi ta makabales. Ano kaya mo? Practice ta nga boxing. Na makabawi ta nga nalaing. May tata, di talag tungtungan. Tan, Man, ta mapagplanon ta na pirmay. tala. Ay, naggatok. Ah,